Monday morning, 7:10. February na. Nakadra na naman, birthday ng Precious. May makakantos na nay. Salamat Lord, ay salamat sa kasasagin ng muli, nakakadlaw. Tagang pangaktik sa panglawas, mga panikay-sikay para sa kaugmaon. Dito Lord, karang buntag, nagigubaan ko. Matalang ganyan ang stress. Ay naglain ng kahang nawaan. Ado galing na uli arap ko ninong ko kung akuan, hindi niya tubig, butangan mo asin. Kaya aksyon naman ko akuan. Sunanta po kong suka-suka. Bakit ko kadoy, grabe. Ano ko dahil ko ng piplop nilaman, kaya nagadupon dahil ang gagaw, parang silakaw. Alo, kung naman yung gilugang piplop, sakas ako stat ka rin dito kaya ang kalawang namata na ba? Yara. Muna ni Sagandron, buntag, adobo. Kinahanglan di mawang nilagang itlog, o kay bitlog. Diyan na nakaprepara na daan naghang kuan bawon. Magbutang na lamang kung sudan. Tiwasan ito ng istorya ganiha. Ang istorya nga gikubaan ko baligwan port sang kay mutanggal yang kadlaw na matamong ko alas 2 sa kadlaw kay nagkanbutog ang tijan lain ka sa paminas ang tijan ba so ta ko lang ikan gapon maraman tong kuan mga pamahaw gapon ko tong ginamos o katong red rice nag-CR ko sa abro juglain ang pamati ba kinulong ko sa una katong padong ko maoperahan nga lain ng paminas ang tijan ginukuha po dito sa Ginoo nga maulian taon ko kay mga duty lagi ko tawado galing kay nag-init ako tubig bukan nga nagasin ang di na mag-init tubig nagasin salamat ko sa Ginoo nga pamuda dyan kay ni-action na po ko kuan pinapod sakas sa ang ginawaan baga itong dasang naramdaman sang dughan nga lain ang pang matis ang tijan hadlag ko salamat sa Ginoo kay kuhan pa ko diyan mo na nakaduong na ko dari alas 5 na kumatong na lit lagi ko pagabot na nakaluto na kayong gagawang laki nakadubo na sa daan anong igo na ko nagpulitong bitlop karon pagabot salamat sa kusla ba makakamliya po ko pasagdas Ginoo pinanggadyo ko sa Ginoo salamat sa kudak sa Ginoo kay abot ako na rin karon nakapanikay sikay papod thank you Lord prepara na ko ba sa mga bata kung gi-imagine gahapon na lawa dara man sa kusbay gapon tapos kahirlin o madsukon ng lakaw wabad ko nagsagol-sagol ko sa hindi kaon bakang gisudan mo raman ito ginamos sa dahi gulay ito nga po kay pagka alas 2 lagi kaduha ko balik-balik sa CR kaduha ko sa CR aksyon ako kuan kanon ako nagbutang ako bili ni tubig sa asin salamat sa Ginoo kabalik ko rin sa nasid kong bitaw February 17 na ano? Partner. Halaw jud kapugi, tukar na pagkabuhi. Nung sa lamang kukuan, dahon sa buungon. Lain na kang tigan. Hanggang to ganyan kukin na. Tukar magbalik. Diyos ko Lord, tabangin tang ko Lord. Ay, nasang tijan. Ay.
Hindi sila ng tubig. Plain na tubig. Dahil nagang paminas ang kuto-kuto. Sige ko barb. Panot siguro ni o hangin. Ang sama ni. Diba wag dahil dahin. Nagumit na. Dahin. Daon sa bungon ko anak kanang ang naibuan sa una ang ugangan murag tambong kanang mapasar-pasar ba kanang kasabot mo kasi pasar-pasar kanang malit pagkaon malit og kaon man pasar sa pagkaon kasi ako mo ginhabit na mo pahagapon dugay ko nakapamahaw sa okay ra pod dugay na kapamahaw naka pangapi o magkapangapi gapon. Kaya bisag Domingo ta mga tanay adlaw ting pahaway galing kay di man pwede magpahaway kay maglabag hapon dito maginlo muli dito dani makapahaway kabay siguro pahaway na sa dadon bitaw. Good morning mo, kumusta? Ma'am Yuning Ayok. Morning ma'am. Ini Ma'am Cherry Ulrich, ang bingkaw na diya ma'am sa'yo is at least sa ang mga solid pants labi na ni Pilisa Taghap. Ma'am Pilisa na Makas Manila, bisit pwede ka mo bisita ang upaw bisit nibalit sis manang indo kaha ang birthday precious ini ka Wibis alas 2 sa Palis. Isa tong Las Manila na pwede makasilip ni upaw pwede resid gamayng celebration. O gusto na pasalamat ko sa tanang maninay tanang ninang ni Precious nga yung pahinungod sa isang ka 1 year old. Salamat ko ang tanan kalapos sa ko karon. Kadugong paminaw. Magtubig-tubig sa lamang ko. I-stop sa ko sa kumamahaw. Kaya maraglayan ko ng paminaw. Kuto-kuto murag. Sa man hindi man nasabot. Diyos ko Lord. Tabangin ko Lord. A few moments later. Parang di kay hapon naman, nirang nagkuhan na nakalisaba. Nagluto di ko daan, nagkuhan. Minudo para sa mga bata. Kurin lain dito nun dyan. Kaulit. Kumu yung bladani, kumu pas lasa kaya nagkagluto man sa nakuli. Tizan bang ano kami magpuputo mula ang puto-puto lain bukod lang ang kudaan sa mga bata manyapo na sibat na po ko marabad sa ibang ulo nga umutirong abang ko pa baka bunahan pero nagkilaw siguro na yung patang estimate na naglasa kay naglay naglang tinai sa kanyang tinai. A few moments later. Hi, hello, good morning. Salamat Lord, daghang salamat sa kasas kinabuhi. Dagat paghang matarong adlaw Martes sa 18. Ako na ron. Wadi ko ng duty ron kay tangkong sa kudari. Kaya naglayan ng ginhawaan. Nga maran na yung inom-inom ng sagbot. Dahon sa karnaba.
Gapon dahon sa buong nang gi lala karon kanapos karnaba gapon ra din hang tijan nag-alboroto. Nangita siguro naglaing tijan. Mukha dahil ni kanis dahil ng adlaw katulaging kuan ang kanis dahil adlaw katong kuan ko tong nakilaw ko kamatis o katong puwang nga luto. Nakuan siguro ko sa panahon. Kay kalit ra man pud ni. Nakaduty pa ko gahapon pero handa magi-agwanta. Kay nanay ka nag mga bata di maka pagbawon. Karon na jud. May nakapalat karon kay imbes kay oy kamo ko mo duty. Sugsug ang panahon kay Herlin nagluto-luto og kanin nidang luto-luto. Tamang ras kaikag na. Sa doon nagluto sanini Herlin? Pangan? Ha? Ha? Mango crepe? Nagluto si Jag nga ni, miski maglaway naman ito dani. Kay, unso ko dani mo kaansa, maglikay. Maglaway, di ko dani isang style na, isang hanini, na isang mangga. Dagi. Kuan mo ko rin isang tanaw ko, mix og pancake, mauni. Isang tangan na rin di ang sanini mga, isang sauce. Ikag. Siguro kung di pa ikag. Saan naman nga. Pugang sa tas kaikag na ning isang style kay on chat to kay gagaw ning nga kuan. Ning siya nakalipat malay ko ti, mao day mag-amping ti kay wala man day kuno koy updo. Mabitaw ka. O ako hadlok ko. Hadlok na po ko mga nahanag mabalik sa una. Padung na ba ito yung ngaron Abril 3 na ba ko Abril 3 na ba ko jasjasan. Abril 3, 2023. 2023, Day? 2023 ko na-admit ko itong giablihan tijan. 2023. Hindi ka na ba mga silingan ng mga kabatsarbas. Upira kay isa tong kabats nga taga Diro. Nga dito gipuward og Cagayan. Wa na. Ado ko ra nga. Nagpahimon dong pagkagagaw ganihan ning chato sa ganinin nga kuan. Ada ko updo lagi magamping. Sa magamping lagi pagang sa kaikag. Una, balik na rin kuan. Balik na rin dahon na inutbong. Gapon bitaw gang inutbong gahapon. Kapila ko nagtibog-tibog. Kapila pa ko balik-balik. Murang tag mga anak. Tug nakaya pa na ganiha, mga alas 3:30. Mura man dahi hantig hikay o kuan. Mo lakaw. Mo duty ko sa chat na manghigagaw nga kuan. Nakaprepara naman ninon po tong lutuon nila didto kay haman tong gimarinitan daan gahapon og manok. Para baon, unsa nila po pwede luto daan nga minudo gahapon para panihapon. Bahala na sila ito magprito. Naman ang putog laban na gahapon ako sa kabuk na itong binabad. Kaya di jud makaya. Ang batok na pagang likod nga murag sakit ginawa. Sana ni. Wala man ta ko kuan. Ako daghanggi pakan lagi pagpaglabara mo lagi na. Ano na yung mga laba. Dating ilis na po na mga bedsheet o kuan mga punda. Mga kortina. Kortina o mga tuwalya.
Si Utso na deron, hapit na ang birthday ni Precious. Excited na tapas Manila. Kamusta day pili sa taghap, ma'am? Pili sa taghap, kasi pwede ka mula dito ilaw paw. Pagkuan laman, pag joyride. O sumas Manila ron, joyride ko na dito. Program sa ato, habal-habal. Kasi pwede na ka. Ma'am, pili sa taghap. Kinsa man tong nas Manila. Pwede na po mo bisita atos kaupaw. Kuani diyang preparar alas 2 sa Wibis Pizza 20. Good morning diha day, Ma'am Cherry Ulrich. Kamusta? Salamat ka Diyos kang may pagsubaybay. Og ni Ma'am Yuning Ayop, always did kanunay Ma'am. God bless. Good morning diha. Narakos kan karon, narakos payag ni Erlin. Og ni Jit Mendoza. Good morning Ernie Rolon. Good morning Ma'am. Og labi na di sa Cebu. Ni Noel Dominguez. Taon na dyan kong tagalili. Salamat ka dyan. Narakos bahay karon kay herbal sa ko. Kay nahadlo ko. Nahadlo ko naghana ng kahinumdum ko ni aging tuig. Ingaron na baron Pebrero. Abato sa unang kamulunhang pangpalaboratory. Bitaw, og kinsa man tong nas Manila nga madaura nila upaw, pwede po mo bisita para na si Ma'am Rodi Saladin. Ma'am, good morning. Asa to kadapit, nakalipat man ko nimo kasi pwede na ka mo bisita ni upaw atos Biason Road. Kamusta Ma'am Rodi Saladin? Bilma Makabalo. Kamusta man ang panahon diha Ma'am? Good morning. Narakos bay karon. Narakos pa jang Herlin. Ug ni Ma'am Sara Laila Amid. Good morning diha. Ug ni Ma'am Edina Orada Kanyete. Good morning. Pwede po mo okay sabi taw tong itong naiparinting alas Manila nga do ila upaw. Pwede na po mo maki-snacks. Snacks lang panihapon siguro ng ilahang preparar kay alas 2 man. Reverse. Og Hermelita Florano adto bisita. Og si Leonora Bernaldez. Basta pwede po ka Ma'am, Madam. Suko ra pa kag inhag Madam. Bitaw Leonora Bernaldez, basta pwede ra ka mo bisita atos kuan. Birthday ni upaw. Uban ako no si Marco. Bitaw sa mga kaigawan diha sa kuan, daghan kaybaw man ko daghan ko daghan mga preskasin diha nga doble. Side by side din na itatay. Nas Manila, basta pwede mo bisita. Invite sa kuan ni Precious 1 year. Pwede na pod. Sa itong mga anak ni kuan. Gusto yung sa anak niya man siya, day? Erlin? Erlin? Ha? Sa yung sa anak niya man siya? Asa? Anak nila man siya ba? Doon naman sila upaw. Ang invite basig bisita sa birthday. Kato bang nagkita tas pasig sa una? Richil? Richil di ay. Kanyusa, kalipat ko sa bana, na naman siya mga bata, pwede na po mo bisita adto. Diya sa housing nila Mamay Luni. Nangalaga sa una, si Hamdan.
Nasausing. Sa ang gagaw pod nga bago pa ning ulit sa Bohol si Felicio. Ora pod to. Invite mo atos ka karong Huwebes pohon atos ka Upaw. Kay ba ko tong ubang mga followers na nas Manila nagpahipi. Pwede na pod mo muli. Kay kami na pamilis daw pwede kami magbaklay. Nukos. Baklay ta Helen, manukos ta. Bitaw, saan man luto mo na yung Darkness Precious mag-birthday. Ato dito mo nang invite ramang ko kahanginan o kinsay na ditong pabor. Si An Tomas Manila pod. Atod naman to sa Kabiyason si An. Si Madam Arlene. Pwede na po sila sa asawa sa hangsoon ni Marilo, Butil. Pwede na po mabisita ito, Lo. Tanan-tanan nga, nasdaw-daw, invite ka mo atos payag ni Upaw pohon, karong Huwebes. Saan kami di mamis kuan, kamis malayong lugar, sakpan patugkos kuan. O napapidaghang mamiso, pwede rapod. Mulupad. O pwede rapod mulupad sa kay Silhig. Ito, advance naman happy birthday, Precious. Pasinsunod bakasyon mi, maliha, mapisita mi. Kaya ang ginaskiya nga mo, matumi. Matutas Kia ko na Helen, sugot man si sa Helen. Si Kia, masugot ko ng mga itong Manila bakasyon. Pero yung sa gabi ito, pagtawag, masugot ko na pero mabas mama. Kuan, abril. Sapit sa kuan dahil, bakasyon. Helen. Sapit sa bakasyon. Mga first week na Abril, sa ukting klase, anak po na sa mga June 10. Alam ito, nabasahan sa una ito sa kukabasa, ilan urab siguro ito. Lagi kang ito dyan si ko panigab. Panigab ko sang ba pero ang pila sang tigab sa una, may patso manigab mag-aslom, pero karon manigab ko damuman. Nalaan na naman ito kaon hang supak siguro. Ang paway sa labang kuron. Jaw-jaw tutubangan. Halway pagkapay nagpatugtog. Anjali na niya patugtog. Di na madenggan. Kaya na po silingang mapatukar.